Governor Hilario Davide III ug Vice Governor Agnes Magpale ug uban pa gipasaka og kasong sibil sa kampo ni Kanhi Governor Gwen Garcia. Tinguhan ni nga mahunong ang pagtukod sa 20-story nga Sugbo Provincial Resource Center nga nimutang sa Capitol Compound. Ani ang report. Usa sa mga mibarug nga complainant si Kanhi gobernador o kasamtangang kongrehista Gwendolyn Garcia. Tinguhan nila nga mapungan ang pagtukod sa 20-story Sugbo Provincial Resource Center nga dunay gahin nga kapin sa usa ka bilyon ka pesos. Giulagway sa mga petitioner nga usa ka illegal ang pagtukod sa proyekto. Lakip sa gikiha ang chairman sa Bees and Awards Committee, ang kontraktor o ang bangko diin giloan ang pundo sa proyekto. Ginsister sa mga petitioner nga illegal ang proyekto. Base kini matud pa sa mga abogado nga nagtutok sa kaso. Gipuwersa gyud ni bisag sama sa giingon ko dagay balaod nga na-violate. Gipuwersa nga walay approval gikan sa komisyon under the National Heritage Law. Walay approval, wala man giwarningan na sila kay wala may gihatag nga development plan. Ang pagbidding questionable kaayo. Ang pag-award samot na. Wa manggali approval gikan sa Junta Provincial, wa sila kakuha sa simple majority. Sa higayon, ngay padayon yun ang proyekto. Warning is issued to Governor Davide and Magpale to immediately stop the implementation of the Torre ni Davide project. Otherwise, a criminal case for violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and administrative cases will be filed against them, before the office of the Ombudsman. Let them do that. Let them do that. Let them do that. I will not. I will only heed the court's order. Samtang gipadayag ni Governor Davide nga sa korte na lang nila atubangon ang kaso. Gibarukan ini nga nahasubay sa proseso ang proyekto. We follow the law strictly. We observe strictly also the rules the Government Procurement Act in all aspects of the project. So we are prepared to defend. Milabti ko sam ang gobernador sa ilahang mga kaatbang. It's obvious magod nga they brought this case in time sa kini magsugo ng kampanya. So very clearly kiniila pang of course we know them, we know their mo sila hiling mga sila broka kanang file na yung kaso. Pero sige lang, preparado man tamo tubagan na. Silang na politika kay ilang yung pugson ni nga dool na kayong eleksyon, no? Ubani John Sulon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.